Mga Panultihon Kapitulo 8. Pagdayeg sa kaalam. Pamati kay nagtawag ang kaalam, nagpabati sa iyang tingog ang kahibalo. Anaa siya nagtindog sa kabungturan, daplin sa dalan sa mga agianan. Sa ganghaan sa syudad, duol sa mga pultahan, anaa siya magtawag. "O katawhan, nagsangpit ako kaninyo, gitawag ko kamong tanan. O kamong mga walay kasinatian, paningkamot nga mahamtong kamo. O kamong mga buang-buang, paminaw kamo. Paminawa ang lantip kong mga pulong. Kamatuoran lamang ang akong isulti, matuod gayud ang akong ipahayag kay dili ko gustog bakak. Matuod ang tanan nga akong isulti, walay bakak o limbong. Sa tawo nga maayo og panabot, tin-aw kini. Sa tawo nga daghag nahibaluan, tataw kining tanan. Palabiha ang akong pagtulun-an kaysa plata o ang kahibalo kaysa labing maayong bulawan. Ako ang kaalam, mas maayo kaysa mga alahas. Walay bisan unsa nga imong pangandoyon nga ikatandi sa akong kabililhon ug kaanindot. Ako ang kaalam ug lalom akog panabot. May kahibalo ako ug may hait nga panabot. Ang pagbaton og kahadlok ug pagtahod sa Ginoo maoy pagdumot sa dautan. Gidumtan ko ang pagpagarbo ug pagkamapahitas-on, ang mga paaging hiwi ug malimbongon mga pulong. May panghunahuna ako ug may hustong kaalam. May panabot ako ug kalig-on. Tabangan nako sa pagmando ang mga hari ug ang mga pangulo sa paghimog maayong mga balaod. Uban sa akong tabang, ang mga pangulo ug mga hari nagmando sa katawhan. Gihigugma ko ang nahigugma kanako. Ang nangita kanako makakaplag kanako. Makahatag akog mga bahandi, dungog, kauswagan ug kalampusan. Ang makuha mo gikan kanako mas maayo pa gayud kaysa labing putling bulawan o mas maayo pa kaysa plata nga labing lunsay. Gisubay ko ang dalan sa katarong, gisunod ko ang mga dalan sa hustisya. Gihimo nakong dato ang nahigugma kanako ug gipuno ko sa mga bahandi ang ilang panimalay. Una ako sa tanang mga gibuhat sa Ginoo, ang una sa iyang mga gimugna. Gibuhat ako niya sa sinugdan pa gayud, sa wala pa buhata ang kalibutan. Nahimugso ako sa wala pay mga lawod, sa wala pay mga tubod sa tubig. Diha na ako sa wala pa ang kabukiran ug kabungturan. Sa wala pa buhata sa Dios ang kalibutan ug ang mga kaumahan, bisan gani sa wala pa yuta, didto na ako sa pagpahimutang niya sa langit. Sa paghikyad niya sa gitagbuan sa langit ug sa yuta latas sa kadagatan. Sa pagpahimutang niya sa mga panganod sa langit, sa pagpabuhagay niya sa mga tuburan sa kalawran ug sa pagsugo niya sa mga tubig sa dagat sa dili paglapas sa ilang utlanan. Didto na ako sa pagbutang niya sa sukaranan sa kalibutan. Tupad ako niya sama sa usa ka arkitekto. Ako ang iyang kalipay sa matag adlaw. Malipayon ako kanunay uban kaniya. Malipayon ako uban sa kalibutan ug sa katawhan. Karon, mga anak, pamatia ako, buhata ang ipabuhat ko kaninyo ug magmalipayon kamo. Patalinghugi ang itudlo ko kaninyo. Pag maalamon kamo ug ayaw kini isalikway. Magmalipayon ang tawo nga mamati kanako, ang tawo nga sa matag adlaw anaa sa akong pultahan, nagulat sa ganghaan sa akong balay. Ang makakaplag kanako makaangkon sa kinabuhi. ug kahimut-an siya sa Ginoo. Apan ang wala makakaplag kanako nagdaot sa iyang kaugalingon. Ang nagsalikway kanako nahigugma sa kamatayon.